sa nakita ang mga sugubon sa gingharian ni Jesus. Nang sa simbahan, kung nagtulog ka nato sa pagkahari ni Jesus Cristo, nagtulog na may tulog na pukyo, nagtulog sa katuganan ng mga hari. Ang isa, mao ang pagtudlo. Ang isa, mao magdala sa tanang mga kasing-kasing. Ano ni Pope Pius XI na si Jesus hari sa kamatulan. Huwag nagsulti din niya tubangan kang Pilato. Mao ang gituyo nako na niyani ako sa kalibutan aron pagpanghimataon sa kamatulan. Ang tanan nana sa kamaturan makadungog sa akong tingog. Kamaturan. Si Jesus ang kamaturan mismo. Tapos, si Jesus, hari sa gugma, dili sumala sa kaagi sa uban na hari. Hari panagi sa gaho. Siya hari panagi sa gugma. Sumusa si Jesus gusto magluwas sa tao ikan sa ilang mga sala. Kini kinahanglan na sila bukalos kaniya sa gugma. Tapos si Jesus ang mahuko na maghapsay sa tanan sa katapusan, makahatag sa tanan sa ilang premyo o sa ilang silot. Una, si Jesus hari sa kamaturan. Ingon ni si Juan na sa sunugdan na pulong muli pasabot kamaturan. Sa sunugdan na pulong huwag pulong tuban sa Diyos. Huwag pulong mao Diyos. Huwag ang tanan ginabuhat panagi sa pulong. Yang Diyos nagbuhat sa tanan panagi sa pulong. O gawa sa pulong, walay nang hinimo, nang himo, gawa sa pulong. Iyang pulong, nagadanag sa tanan tao na muanhing sa kalibutan. Pero ang kalibutan, ang kanitnikan, iyang kanitnikan dili makuha, di makadawas sa kahayag. Siyang kahayag na naganhi sa kalibutan. Kunya, ang kahayag nag-iwag sa tanan mga tao din sa yuta. Yang tanan sa ang tanan na nakadawat sa grasya na makaila kaniya, nakadawat usab sa gaho na mahimo sa mga anak sa Diyos. Si Jesus ang kamaturan. Tini sa epistola ni San Pablo, siya nagtudlo, siya maos si Jesus Cristo, siya ang panganay sa tanan mga banuhat. So kung doon ba kayo tulo ka anak, ang isa panganay. Pero si Jesus ang panganay sa tanan mga linalang sa Diyos. Tungkol sa ang tanan mga butang, isang planeta, isang adlaw, isang lamok, isang tao, isang angeles. Ihimo sa hulang buhay o sularawan o subay sularawan sa pulong sa Diyos. Sa ito pa, si Jesus kinatawagan panganay sa tanan benuhat. Kung niya kinatawagan panganay sa tanan mga patay o sa tanan mga buhi gikan sa kamatayon. Panganay sa tanan mga mangluwas. Pero kung ang Biblia nagtulog ka nato, si Jesus ang panganay sa tanan mga benuhat, unya si San Pablo nagtulog, ang tanan nagbaro diha kaniya. Igawas kaniya ang mga butang dili magpadayon. Kung ibasbo na ang tanan mga butang, depende kang Jesus, muragang balay, depende sa sukaranan. O muragang langgam, depende sa hangin. O muragang mga isda, depende sa tubig. Kung ang bata sa tiyan sa mama, depende sa tiyan sa mama. Kung inyong mga mata, depende sa imong sanabutan. Kung imong mga kamot, depende sa imong kasing-kasing. Ang kanang mga butang, depende kang Jesus. Kini ang kamatuwaran. Ako, di ka kaniya. Igawas kaniya, dili magpalahutay. Dili gingawa. Dili magkinabuhi.
dili maghimo sa bisan unsang buhat gawas kang Jesus. Isa San Juan magsulti mas pa, nagsulti na ang tanan tao na nakaila sa bisang unsang kamatuoran. Nakaila niya ni panagi sa kahayag na nakadawat gikan sa kahayag sa kalibutan. Si Jesus sa kahayag sa kalibutan. Sa ito pa, kung may mga siyentipiko, mga scientist, nakaplagag o cure para sa cancer, naghimo niya ni panagi sa kahayag sa ilang salabutan. Panagi sa kamaturan na nasa ilang atubangan siya mga mata, panagi sa ilang mga investigations, ikini depende kang Jesus. Panama kamaturan, dito sa yuta, kung mahitungod sa langit, mahitungod sa kiniiya sa tao, mahitungod sa kiniya sa baboy, mahitungod sa kiniya sa pagkaon, mahitungod sa kiniya sa tambaw, mahitungod sa kiniya sa grasya, depende ni Jesus. Gawas kaniya, mahulog ka na. Gawas kaniya, magbakak ka na. Siya ang hari sa kamaturan. Tingali mangayo, Padre, kung kana tinuod, naman may dagan ka mga hirayhes. Naman may dagan ka mga sayo mahitungod sa relihiyon. Kung sa si Jesus hari, pinakataas, pinakauna, pinakamakatabaho. Yang hari, kano na maghimo sa iyang trabaho, panagi sa mga sulugulo. Sa ito pa, si Jesus nagtudlo sa mga Hudiyo. Ang mga apostoles, iyang mga obispo, nagtudlo sa kalibutan. Si Jesus makabana kanila. Si Jesus luyo kanila. Siya nagsulti, bisan kinsa, makadungo kaninyo, magmati ka na ako. Bisan kinsa, magmati ka na ako, magmati sa akong amahan. Nagipadala ka na ako. Ako magpadala ka ninyo sa parehas sa pamagi, isip akong amahan, nagpadala ka na ako. Ang mga anghelo, imong annual of glory, magsilbi kang Jesus heart. Si Santa Maria, Reyna Siganharian sa Diyos, magsilbi sa iyang anak. Si Jesus magmando sa tanan, pinagi siya mga sulugo, pinagi kang Maria, pinagi sa mga anghelo, pinagi ni San Miguel Arcangel, na kinsa nagbugtog kang Satanas, pinagi sa simbahan, pinagi sa Santos na Papa, pinagi sa mga obispo, pinagi sa mga pari, pinagi sa amahan, pinagi sa inahan. Pero siya ang kahayag, iyang uban tanan, ikan sa Santos na Papa, hangtod sa mama sa balay sa bukid, mga instrumento sa kahayag ni Jesus. Gawas kang Jesus, ang iyang kahayag, dili makahatag sa kanabuhi. Gawas kang Jesus, ang tao magtukis tanan. Now, kini ang ginahimo sa mga hirayhes. Nakadawat sa kahayag, inagtukis niya ni. Inagsulti pinagi sa ilang kaugalingong buod. Si Jesus sa matulan. Isa ito pa aking magampo pag-ayo. Ehemplo, ingon ni St. Francis Xavier. Siya nagsulti. Dili lisod na makasabot kinangkinsa magtugyan siyang kanabuhi ang kanako, o kung dili magtugyan si mong kanabuhi ang kanako, dili tapos kanako. Dili lisod na makasabot. Kung mosunod kanako, dapat magdumot sa imong amahan, mahinahan, sa imong igsoon, sa imong mga anak. Kung dili magdumot sa imong amahan, sa imong inahan, sa imong igsoon, sa imong anak, o sa imong kaugalingon, dili tapos nako. Dili lisod na makasabot. Diba? Makasabot na di mo pasabot na si Jesus, hari sa gugma, gusto magdumot ka sa imong amahan. Pero kung imong amahan, natulog ka nimo na makasala, magdumot ka niya, tumo sa diya magtuman ka niya. Siya magsabi, nagdumot ka na ako. No? Nagdumili ka nimo, tumo sa kinahangan magtuman sa Diyos. Manihan na suli ka nimo, na dili pwede maghimo sa madre, o dili pwede maghimo sa pari, o dili pwede makasulod sa monasteryo, tumo sa ikaw kinahanglan makahata ka nako sa mga apo,
Apan ang Diyos nagpili kanimo na mahimo sa madre o Diyos nagpili kanimo na mahimo sa pari, kinahaman dumot sa imong ilahan na magtuwa kang Jesus. Sa San Francisco, Javier nagsulti, dili Jesus na makasabot. Pero abo panahon, kung imo mama nagsulti kanimo, ayaw maghimo sa madre, ikaw kahiblo si mong kasing-kasing na kinahanglan magtuman sa pagkabirhen, imagtugyan si mong kabingon sa Diyos. Jesus. O mabong panahon, kung kinahanglan magsaksi sa imong pagtuo o patiyon tika. Nakasabot sa una, pero atubangan sa kamatayon, kita sabot. Tulong na. Tumaglo na ako. Kung sa mga ginagawa na, hindi kahito na, kung sabot mo. Kinahangon sa kamaturan. Kinahangon sa kahayag. At kinahangon sa dakong grasya. Ang kamaturan na tuwa kang Jesus, kinabuhi na makadaog sa tugo kalibutan. Ang kamaturan na sa mga libro, mga letters on the page lamang. Very important. Ang kinabuhi ni Jesus, ang balaan na persona, ang ikadua ka persona sa Santissima Trinidad. Kung magunit man ka sa kamaturan, magunit kung makigusa kaniya. Iatubangan sa kamatayon, atubangan sa mama o sa papa na magsumpa kanimo na so ayaw. Sa una, kasi mayroon na tindog duol sa mga medic at seminarista na gisalay sila tungkol sa mga Freemasons sa gobyerno sa Quito. Seminarista pa sila. Yung mga sundalo nagputang kanila gawa sa nasod. Ang isa ka mama, nagsulti siyang anak si Manuel. Oh, Manuel! No! No, Manuel! No! Don't leave! Don't leave! Mommy, kinahanglan magtuman sa Diyos. No, Manuel! Over my dead body! Oh. Iya mama na hapla sa yuta. Manuel! Garcia Moreno nagsulti. Garcia Moreno, inusahan na presidente na namatay ang kang Jesus. Garcia Moreno, may tutok Manuel nagsulti. Steady, Manuel. Steady. Manuel nagtanaw kang Garcia Moreno, politician, pero hindi na katoliko. Nagtanaw siyang mama naghapla sa yuta, inagambak sa mama. Palmagato sa exile in Peru. Yun niya mama kahiblo, niya anak na vocation para sa Diyos, niya mama atendo, ginagsulti Manuel, musugo kanimo na makalakaw. Kini, kung ipasbo magdumot sa imong inan. Dili tinuwad pagdumot, pero nagdumili sa iyang dawat ang bukod. Ang Jesus. Ang kamaturan ni Jesus, kinahanglan magbarogan batok sa kalibutan. Kinahanglan magkadaog sa sarili. Isa ito pa si Jesus, kinahimo sa hari, ingon ni Pope Pius XI, dingan ingon sa tanang santos, hihimo si Jesus, hari usap sa mga kasing-kasing. Kinibuli ba sa na, kung gumawa mo ako, tumanon ang ako mga sugo, kinahanglan makiguma kaniya hangtod na magpasan sa mabuga na krus. Ang gugma lang kang Jesus. Kung ibasbo, nagdumiri man ako sa akong kaugalingon para magsunod kang Jesus. Kini ang dakong misteryo sa gingharian ni Jesus. Ang uban na sa una may Cyrus. Cyrus ang hari sa mga Persian, yung dakong hari nila. Nagsaan siya mga sundalo, mga 15 kalibo, pila ka mo, mga 25 kalibo libo. Daghan ka mga buok na soldier kay. Ano, magbayad gamay ka ron, pero habok ta sa Babylonia. Tato man siya.
Ikong makadaog sa Babylonia, kung ano ang syudad. Ang bulawan sa syudad maiya kaninyo. Imahimo mo mas dato kaysa tanan mga sulingan ninyo. Sunod na ako. Yeah! Yeah! Imagsunod kang Cyrus sa Babylonia. Pero, inigabot sa Babylonia, namatay Cyrus. Gipatay sa kapangubatan. Ikinsi kami mo kasundalo taga Thessalonica. Pinahanggang diwa katugig, idakan ka mga kapitos na mag-uli sa balay, mga kabus. Now, Mary Cyrus, nagsaad sa kwarta, nagsaad sa bulawa, nagsaad sa kadawagan o dili nangahatag. Si Jesus nagsaad sa kasakit, nagsaad sa krus, nagsaad sa pagkamalyubsanon, nagsaad na makahatag kanimo sa lingkuranan sa iyang linarian, idili makapamatag. Si Jesus magsaad sa kapito, dinhi sa yuta. Magsaad sa himaya niya, pareho himaya sa langit. Si Cyrus nagsuri-suri ba sa mga gwardiya na pinakamayong sundalo. Iyang tent mas mayo kaysa tent sa mga general. Iyang tent sa mga general mas mayo kaysa tent sa mga sundalo. Sila mas mayo kaysa mga tabang sa sundalo. Si Jesus walay tent. Gawa sa tabernakulo, din yung mga kanato. Pero tayo, tanawin mong kapilya din sa kagayan. Gusto mo magpuyo din sa kapilya? Magpuyo mo din sa kapilya din imong balay, mas mayo? O ikining kapilya, mas mayo? Sa una, si Jesus, walay balay. Kining kapilya nindot kayo, ikataw niya balay ni Jesus, walay balay. Natulog sa yuta. Ingon niya, ang mga yero may mas namayong langog, mas mayong balay kakanako, ang anak sa tao. Si Jesus naguban siya mga sundalo. Managkaon sa parehas kaon. Ito sa panggubatan, maraming mga forces sa Pilipinas, magato sa panggubatan, ikaw general, ikaw colonel, ikaw captain, may sundalo na magsilti kanimo. Yung sundalo, imong pangluto, magwaswas imong uniforme, imaghata kanimo tanan, imay sakyanan po. Si Jesus, wala. Si Jesus, wala yun. Naguban sa mga mangninisda. Nagtudlo kanila, Inusar, yan nagpadala kanila sa military academy sa Manila, siya nagtudlo kanila sa mga basics, sa mga tanan. Inaguban kanila sa pinakalusod. O ang lusod, kinsa may mas lusod? Si Jesus. Kinsa napulaw, mas daghan? Si Jesus. Kinsa nagantus, mas daghan? Si Jesus. Kinsa may mas buga na panggubatan? Si Jesus. Kaya may mas buga ang mga problema, si Jesus. Ang uban, menos. Dili pareho. Ang mga hari din sa yuta, dili pareho. Makaluzod ang mga yaya, unya ang mga panday, ang mga trabahante, ang mga driver. Mas duo sa hari, mas hapsay ka na buhi, mas mayo ka na, mas kwartay, menos trabaho. Si Jesus, baliktad. Naman, si Jesus dilihari sa mga butang. Si Jesus dilihari sa kwarta. Si Jesus dilihari sa mga palasyo. Si Jesus hari sa mga kasing-kasing. Mangita siya sa imong kasing-kasing, dili imong balay. Mangita siya sa imong kaluwasan, dili imong mga butang. Siya nagbuhat sa tanan, dili kinahanglan. Nagpili siya sa pagantos, sa kabus, sa
pagpailo sa pagkamiyupsanon para makapagag imong kalag. Itapos na nangiwas kanimo. Si Jesus nagtulog kanimo. Gusto ka? Musunod ka ako. Gusto ka mo kaon sa akong pakaon? Gusto man ka, magubang ka na ako tulong, diin ako matulog. Makigaway, diin ako makigaway. Magantos, diha kasi dapat ako magantos. Na ang mga tao na may gugma, magsulti, Kinoo, oo. Isa kasi nila nagpasalamat sa Ginoo na may hari mo kaya. Himayo sa kahari na mahidul siyang tao na mag-uban-uban kanila sa panggubatan sa mga kalisod sa tanan. Now si Jesus, hari sa kasing-kasing. Ang sekreto niya ni na nakaila siyang mga gusto. Gusto niya sa kaputli. Gusto niya sa pagkamapyupsanon, humility. Gusto niya sa pagsakripisyo. Gusto niya sa dakong patuho. Gusto niya na magbayad ka sa mga sala sa kalibutan. Hindi gusto maghimo sa atong kinabuhi mas sayon. Gusto maghimo sa atong kinabuhi mas balaan. Pinagi sa iyang mismong balaan. Oh. Nakadungog mo ganina na si Papa Francisco ganina yung semana na naghimo sa interview mo kanunay kikan sa pagkapapa niya naghimo siya kanunay sa mga interview dili good mag magisterial doctrine pero interview man kini-interview makalabaw sa tanan pero sa linya sa tanan ang tanan ng interview ay tungkol sa mga ginahimo ni Papa Francisco sa mga dakong ginahiya niya wauna maningkamot na migiya sa simbahan padulong sa pagtugot sa mga kabit na mga lawat na makahatag sa kabendisyon sa mga tao na isa nakibulaag sa maong kaminyuon inang uban-uban nag-ipon-ipon ng mga lawat gusto nila ng mga lawat kung gusto nila na kahibro siya na hindi pwede mag-usap sa bawal sa Diyos, maghimo sa komunyon, pero gusto niya na sila makadawa sa bendisyon sa pari. Oh. Gusto mga babae na maghimo sa mga diakono, ang tuwid sa pari. Gusto niya na ang pari magpaminyo. Gusto mag-usap sa tanang mga tradisyon na magpabiling pa sa simbahan. Pero ang interview niya, sinasabi siya na mga bayo, mga homosexual people, na sila ay katungod sa kalipay sa trabaho kinahanglan sa pamilya. Number 1. Noon niya, nagsulti, dapat ang mga civil governments nakahata kanila sa mga instrumento na legal, diyan ang mga gobyerno nakaila sa ilang kaminyuon. Kinidako ni skandalo. Kung magsulti mo na si Jesus hari sa kamaturan, nagsadot na Papa, isa Papa Francisco, Papa man siya. Vicar of Christ. Ipili siya, itawag siya dito, ikutaw siya sa lingkuranan ni San Pedro, simusunod sa mga santos na Papa. Dili Pangulo sa simbahan. Si Jesus, Pangulo sa simbahan. Ang sadot na Papa, iyang instrumento. Ang iyang puli, hindi sa yuta, na makitabang ka natin magluwas, na magbantay sa kamaturan, na magbantay sa disiplina sa mga Kristiyano sa yuta, na magbantay sa balaod sa Diyos, na maghimo sa tanan niya ang tanan mga malupyo sa yuta, magtuman sa balaod sa Diyos. Siya kinahanglan makigaway lang sa katulungan, maglaban siya sa mga katungod sa Diyos. Bisa ng tubo kalibutan bato kaniya magbantay sa mga katungod sa Diyos hangtod sa kamatayon. Sa ito pa, hangtod sa year 313, ang 90% sa mga santos na Papa namatay martyres. Namatay saksi sa
sa kamaturan, batok sa gobyerno na pagano. Naglaban sila sa mga katungod sa Diyos sa kamaturan. Sa ito pa, nakasa mo makita na ang sala ni Papa Francisco dako. Iskandalo dako. Tungkol sa ang tukuranan, pundasyon sa kingharian ni Jesus, kung sa man kakit. Ang pundasyon, ang kamaturan. Ako, ang kamaturan. Ang pundasyon na juridical foundation sa simbahan, ang salud na Papa. Pundasyon kung Pangulo. Pero ang pundasyon sa pundasyon, ang kamaturan. Ikaw ang salud na Papa, atubangan sa mga Hudiyo, atubangan sa mga Muslim, atubangan sa mga sektas, atubangan sa mga Katoliko, atubangan President Trump, atubangan Joe Biden, atubangan Obama, atubangan Macron, atubangan tanan. Nagsulti niya ni. Muli possible na gusto niya na magbutang sa simbahan Katolika tapad sa United Nations na mag-uban-uban sa mga kaway sa Diyos. Dili pwede magsulti na Papa Francisco, dili kahibro siyang buhat. Kahibro siyang buhat. Kinsa, kamo, 7-year-old, kahibro na bayod ni Mayo. Unsang insulto sa mga Filipino, bayod! Kahibro sila na ni Mayo, pisan wala education. Ang Papa Francisco, mayroong education. Na sa katao, na kinsa ang salud na Papa, na kinsang gusto makino sa simbahan na Katoliko tabang sa mga kaway sa simbahan. Sa una, Pope Pius IX nagsulti, hapit nagipatay sa mga kaway sa simbahan, nagsiban sa Roma. Kung ang mga sundalo na Katoliko nang luwas sa Roma, Pope Pius IX, 1848, nakabalik sa Roma. Hinagsulti sa mga obispo. Kita, ako, kamo. Ipili sa Diyos na nakigaway, nakigbugno sa mga panggubatan sa Ginoo. Ayaw mo atras tungkol sa kahadlok sa tao. Ayaw mo atras tungkol sa mga gobyerno. Ayaw mo tuwo sa mga kalibutanong pangisip. Magwalay sa Ebanghelyo ni Jesus. Imaglaban niya ni. Iwalay tao din ni sa yuta na pwede pa magpasumangyo ka nato na nagusab sa doktrina bisan 1 centimeter. Dili nagusab sa doktrina na makapaingot sa kalibutan bisan 1 centimeter. Ayaw mahadlok sa tawhanong kahadlok, magsilbi sa Diyos, imakigaway alang sa kamaturan. Papa Francisco kahibro siyang buhat. Nagapio siya, gusto maghimo ng simbahan na Katolika. Maghimo tabang sa World United Nations. Matanaw nga ang konsekwensya. Ang pare sa Cagayan de Oro magwali na ang civil unions dili mayo. Okay? Ang gobyerno pwede magsulti kaniya. Kinsa man tulo kanimo. Ang imong papa nagsulti okay na. Ang gobyerno dakpong pare nagsulti ikaw sekta, dili Katoliko. Nagis mo? Ang Santos na Papa naghatag sa mga gobyerno sa mga instrumento na magpanglutos sa mga tinuoray na Katoliko. Kung maglaban sa imong pagtuo, dili sako ni Papa Francisco, magsulti sila. Higala sa mga kaway sa Diyos. Oh, grabe. Na pwede manghuna na ang mga Katoliko karon ignorante hangtod na dili kahibro sa kamaturan at kung nagsulti ka ninyo, dili pwede. Ang
kamatuoran na Katolika na maiwag sa tibok kalibutan gikan sa panahon sa mga 300 hangtod karon, hangtod Vatican II. Ang silaw sa doktrina na Katolika, silaw kayo, pahayag kayo, at tubangan sa tibok kalibutan. Dili pwede masayo bisan na 6th grader. Any one of you who goes to school pwede magbasa sa doktrina na Katolika. Judeo pwede makaila. Muslim pwede makaila. Protestante pwede makaila. Kung pwede magbasa, dili usa ka doktrina nagiwalay 1850 to 1880 human na. Kini doktrina Katolik giwalay gikan sa panahon ni San Pedro hangtod sa Vatican II. Walay santo na pari o santo na obispo na dili magwalay niya na dili magsulat mayo doon niya o dili namatay alam niya Habang manda sa panahon ng kamaturan o ang kamaturan. May kamaturan na convenient. May kamaturan na dili convenient. Pero karon, kung sa mga kamaturan convenient, wala na. Sa unang naglalis may dos Eucharistic, karon may tungkol sa kasal sa mga bayod. Pero, ang ginabuhan ni Papa Francisco, konsekwensya sa Vatican II. Vatican II, Pope Paul VI did worse. Pope Paul VI natalikod sa kinatibuk-an tradisyon sa simbahan. Ang ginabuhan ni Pope Paul VI, ang ginabuhan ni Pope Francis. Ang ginabuhan ni Pope Paul VI, muragang tao, gunit niyang atya, hatchet, imaputo sa mga gamot sa kahoy. Ang kahoy tindong pa, pero giputo niya ang tanang mga gamot. Ang gamot sa kahoy ang tradisyon, filosofiya, teolohiya, liturhiya, tanan. Giputo tanan. Idili lamang giputo tanan, nag-adili yun, nagdumili sa mga Katoliko na magsubay sa tradisyon. So, giputo yun. Giputo hempit ang mga gamot. Kini mas dawatan pa. Yung mga obispo ng itong panahon na luzod na makasabog, may tugot. May tugot na ang mga gamot sa kahoy na Katoliko giputo. Kini ang una ipinakagrabe na sa basa simbahan. Makita ninyo karon ang mga epekto nini. So kamakalilis ang nabutang. So na ako nagmisa man ako sa akong kapilya sa ite misa es, sa kapilya sa St. Ignatius Retreat House. Ite misa es, ang dakong kahoy at tubangan sa simbahan nahulog. Ite misa es, bago Deo Gracias, interesante. Karon ang kahoy na hulog at tubangan sa tanong Katoliko, ang sandot na Papa mahulog sa lapo. Mag-scandalizar sa tibok kalibutan. Pero nahitabo tungod sa Vatican II. Nahitabo tungod sa daghan ng mga obispo. Misugot inagputo sa gamot sa kahoy na Katoliko. Grabe. Nakamo kung ikaw Katoliko, ang mong katungod ang kamaturan na Katoliko. Ikinahanglan ng himapamitaon niya, ikinamagsaksi niya. Mga atubangan niya ng mga eskandalo. May dua ka option na dili pwede. Ang isa ka option mo sugot sa sala ni Papa. Mo sugot, mag-ampo sa misa ng Papa Francisco. Siya ang sabi ng Papa. Pero nakasala. Hindi rin ang una. Hindi ang una. Pakamama, pwede usap. Pero tanan, hindi rin pwede mag-uyon. Pero ang mga LGBT mag-uyon. Ang mga LGBT naghimo Papa Francisco Man of the Year in the United States of America in 2015. Hindi
Dili pwede mag-uyon. Number 2, dili pwede mahilog. Kung mahilog, pwede ba sabot na musugot man ka na ang pare ako, pwede magwali kutub sa kung gusto. Musugot ng obispo, pwede magwali sa kutub siya gusto. O musugot ng papa, pwede maghuna-huna bisan nun sa kutub sa iyang gusto. Hindi pwede. Ang una kakiniya sa sulubon ni Jesus, maunongon, matinanuron, faithful. Kung hindi faithful. Sa una, panahon ni Jeremiah, sa Iska Obispo nagwali. Inagastorya, mahitungod sa o libro ni Job, o libro ni Ruth. Inag-cite sa text, iyang tao na tindog, dili tarong! Jeez. Natindo, inag-sabi, dili tarong iyang citation. Kahibro siya sa pagsuo, kanya sa kalibro na tagang kadali magbasa, Job, Ruth, di Evangelio, yung tiyanad baro sa simbahan na nagkorektahan niyang obispo. Ang tao, Katoliko, kinahang kahibro siyang pagsuo. Oh. So, di pa rin mahilong. Kung mahilong, happy. Pero kinahanglan, tungkol sa gugma lang kang Kristo Hari ng barugan. Nangayon ko kaninyo na sa inyong balay na maghimo sa Holy Hour at ubangan sa inyong hulagway ni Jesus Hari. Jesus, ibudi siyang Papa. Ang saro na Papa, ang fundasyon kung pangulo sa simbahan, gawas kaniyang simbahan, dili pwede mo balik sa kabaskog. Pero tungod kaniya, daghan ka tao matigawa mas mahisalaag. Idaghan mo biyaan sa pagtuna Katoliko. Iya mga kaway sa simbahan, malipayong pagayo. Malipayong pagayo sa kahulog sa simbahan. So, dili pwede mahilog. Kinahanglan magbayad. Dili pwede may magpulis sa santo sa Papa. Pero magampo lang kaniya na ang Diyos magpuli kaniya. Pwede magampo. Pwede magampo na ang Ginoong Diyos mag-usap kaniya o magpuli kaniya. Ito, pwede magampo. Ako din magsulti niya ni. Si St. Robert Bellarmine. Oret ut corrigator vel amoveator. Ano ang pangalan mga pulong ni St. Robert Bellarmine? Ang tao pwede magampo, dapat magampo, na korektahan man siya o kuwaon siya sa Diyos. Korektahan, kuwaon. Ingon ni St. Robert Bellarmine. Tuwa sa walay mas taas kaysa Pangulo. Sa ato ba mangampo lang kay Papa Francisco na mag-usap? Ang simbahan dili pwede mahulog. Nakamoto. Ang si Jesus ang Pangulo sa simbahan. O si Jesus nagsaad, ang mga gahom sa impyerno dili makadaog. So, bisan Papa Francisco naghimo, daghan. Wala'y hunong ang listahan sa mga eskandalo. Siya, Papa Francisco, Bergoglio, dili pwede magbukan sa simbahan. Dili pwede. Ang yawa, dili pwede maglaglag sa simbahan. Magkalibutan, dili pwede. Pero, pwede mo kaon sa mga kalag. Pwede maglaglag sa mga papa, sa mga obispo, sa mga pari, o sa mga manimbahay. Kini pwede. Pero simbahan, di pwede. Mutuo mo nini. Si Jesus, ako mga kamaturan. Bisang Papa Francisco, mabalik kaniya, si Jesus, magluwas kaniya. Pero si Jesus, magkula kaniya, magtuman ka umuya sa Fatima. Kinsang santo na Papa, na magtuman kang Santa Maria sa Fatima. Sa ito ba, ikatulong ka function ni Jesus, maghuhukom. Kini, nakatapusan.
Si Jesus maganhi sa katapusan na maghukom sa mga buhiyo sa mga minatay, maghukom sa mga santos na papa, sa mga obispo, sa mga pari, sa mga tao. Yang pinaka-luzon na paghukom, papa. Sunod, obispo. Sunod, pari. Sunod, katoliko. Mas kita gihatagan tika, mas estricto imo hukom. Imo ni Jesus. Siya maghukom sa tanan, imaghapsay tanan, imagtudlo kaninyo. Mao kini imong premyo, o mao kini imong silot tungod sa imong mga buhat. Ang buhat ni Pope St. Pius X, ang dakong disiplina sa simbahan, ang etc. Ang buhat ni Papa Francisco, di pwede magsulti. Pero, hukmi tanan, pinagi sa itong mga buhat. Na dapat mo mahuna-huna, kung musubay mo sa traditional na misa, o sa doktrina sa simbahan sa tanan, maghimo mo! Ang hinahanglan maghimo sa Santos na Papa. Si Papa Francisco kinamahimo niya ni. Kinamagwali sa doktrina mahitungo kang Kristo Hari ni Pope Pius XI, Quas Primas. Siya kinamagsulti niya ni. Kung magsulti mi, magsulti lang unsa iyang gisulti. Ako mga pulong dinig base sa Quas Primas of Pope Pius XI, 1926. Usa ka gamay bahin sa encyclical Mahitungo Cristo Hari, ang pulong sa Papa, Pope Pius XI. Imaw kaya ang kinahanglan ni Papa Francisco, sa ato ba dapat manghuna mo, dili ka mo bato kay Papa Francisco, uban kaniya, kung magtudlo, imutuo, imaghimo sa pagkakatoliko, subay sa pagkakatoliko, subay sa tradisyon. Pero dili, musugot, sa mga buhat sa tao, mga buhat sa Santo na Papa, murag tao na magsupak sa iyang pagkasantos na Papa, sa iyang obligasyon, sa iyang mga obligasyon at tubangan kang Jesus. Dili mo sugo mo. Mo sugo, appeal mo. Ingon Archbishop Marcelo Efebre Canato, bata pa ko, seminarista pa ko, ako. Dili pwede makahatag sa akong kamot sa paglaglag sa simbahan. Je ne peux pas donner la main à la destruction de l'Église. I cannot lend my hand to the destruction of the church. Sa ato pa mo simba mo din. Ang Novisordo, maglaglag sa simbahan. Ikaroon nakitaan unsa. COVID-19, may simba. Mga diocese, mga gabal, hindi po ay makakumpisa mga lawat tungkol sa COVID-19. Kini, ang buhat, magkalabas sa utok. Ang kahoy sa lapok. Pero dili dapat masukot. Dapat maulaw. Dapat maghilak. Dapat magampo. Dapat maghila. Ang panahon nato umabot. Ang panahon kung ako at tubangan sa pagsulay na dako. Dinhi, nasayo na magwali. Unsa inyong himuon ka na ako? Unsa na kung ako atubangan sa mga matuod na may gahom na magpatay ka na ako. Unsa kong himuon dito? Ang panahon sa akong pagsulay umabot. Yang panahon sa inyong pagsulay umabot. Unsa? Yan lang nila kinamagampo sa Ginoo pinagi sa mga hilak, sa pinagi sa mga luha, ipinagi sa dakong tingguha na tabangan may tungod sa kung dili tabangan may niya, kung dili tabangan ta niya, magbudhi ka niya usap. Tanaw San Pedro, dili gusto magbudhi kang Jesus. Pero nagdumili ka niya. Yang uban na tinuna, dili gusto magsibat. Pero nagsibat na gyud. Kami dili gusto magbudhi kang Jesus. Dili gusto magsibat, pero pwede. Kung dili tabangan ang atong kaluya, ang atong kawalay kasabot, kung dili tabangan sa grasya sa Diyos. Sa ato pa manglingi-lingi mata nato kang Maria. Siya ang tabang sa mga makasasala, mga maluya.
mga walay pulos. Tabangi ta na magsilbi sa imong buktong anak. Mangayaw kaninyo, magapo sa Rosario Canadlaw, tapos mangayaw kaninyo maghimo sa retreat. Maghimo sa Ignatian retreat. Importante pa kayo, giyaan mo sa San Ignacio. Magwali mas good sa Ingles sa retreat. Gamit ang Bisaya po ginamon, pero magwali mas good sa Ingles. Kunya ang retreat. Importante. Mag-appeal sa retreat. Babae, ugma. Kunya, lalaki, sunod November 2. Appeal mo. Dakong grasya lang kanina. Imangayaw ka ang rin magtudlo ka na ito sa pagserbisyo ni Jesus. Sa Santo Domingo Caradlaw, kunya ako mangayaw kanino tungo sa pangitabo ganino ba ni Papa Francisco na maghimo sa ka holy hour sa inyong balay at ubangan sa lago ni Jesus. Kung sa imong himon, no? Magampo sa Rosario, dito ako, ang manamo, tulad mga Korea, 1 decade. Kunya magbasa sa Pasyon ni Jesus, Matthew 26, 2 decade. Kunya Matthew 27, 3 decades. Kunya Mark 14, 4 decade. Kunya Mark 15, 5th decade. Kunya John 18, then another decade. John 19. Magbasa sa Pasyon. Ipaspas na imong holy hour. Imaghimo niya ni awang sa pagbayad sa mga sala. Patok sa mga sala na publiko na magpakulaw na nakahatag sa simbahan kung kaulaw ka ron. Samahan sa